Pisa. Ito na sa simento na sa inyo ikdaanan. Oh, nandun mama kaya pwede na daw magkaukaw sa sulod. Pwede Kusa? na may magkaukaw sa sulod. Kay, simento naman, anak doon mama nga. Te, kumaka simento na ni te. Kuhaan na, karang. Pagkaukaw mo dire, pwede nang daan ang dulaan. Pwede na daw. Kaya kung masiminto na yun, among pamanggihan na, huwag tubig. Ulangan, among gihan na ana. Kaya pagkahuman, among siminto. Like kahoy. Kaya maabot diri. Siminto raman ni diri nga. Diri kay wala pa. Pagkuyok kit kay banakit pagkuyok kay Bago pa naikuan. maning siminto diri nga. Mula tayo lakay diri kay. Pag tuslok na ako, Ya, nagpasalamat na oh. oh, salamat Tita Chris Ventura sa pag-flooring sa Ambalay. Salamat kayo Tita Chris Ventura. Salamat sa tanan dira kay tagaan ko yung tanan. Lak niya nakalabis. Mag-istorya lang diya kay magtigil ang kabunting ko. Kuya na, kumagay ng tigla. Napagpuna dyan ang siminto na pagkamas na ako. Kumana, sulok na bigdanan ko pag-apit. Sa ganito ma, atong gabi ng dari ba? Floor mat. O, floor mat, among gabinan. Guys, pag ni dari kauna, matos papa, tabang. Ang kauban na mo dito kay Sambalay dito matulog siminto. Si Mama, ako sa Adil, Tamiya, Lulu. Yeah. Sabi, wala na. Mura to, kami nagsiminto na. Kung nga nang kita makuman natin. Kalingkod namin. Dito sa Sambalay na mo nagatag tsukulit. Salamat. Alam mo. Yan ang gatag. Tsukulit ba? Nahurot naman to. Ito ko. Magkunin taga ito. Alangan, kamama na lang po. Alangan, itong buwan dito ba? Pagkaman ko. Lami kay sudan suha ko lang oh. Ano Tanggong daw. yung pagkaman lang kay. Wala. Ito bumti. Padala ni Chacha. Ating kulit ba kayong ana-ana na rin. Ang ipadala Chacha. Ito. Dagaan mo ito. Nakatong sukulit mo. Ito kung ganda ni Chacha. Pares. Ito. Naglatag ni Chacha. Lami kay sudan lang oh. Muna ijagot sa pirangita. Pilian o sudan ba? Kayo magkatauoy ko Sudan na ako na. Mga katik-tik, huwag ko pilian kay sudan. Ikay pilian na. Huwag ta pilian. Ilom na ikaw, bre. Pilian, sudan. Pinapos, pilian. Sukar, pilian. Kali ka ginamos. Pilian kayo nag-atula. Pilian kayo nag-baani. Pilian kayo nag-sudan. Anak ko nga katawan. Wala na pulos. Basag di lang ko ba? Basag di kay. Uyo na kayo. Dusintos, kung na ko 300, prenda na ko Tapos ng sunas lubot. 500, kung na ko 600, ana pato. Asa ni trapo? Lubot ni mo. Lobo. Tinggal na pagkunting gawiran.
Mangita pa ko. Diyos na ko. Ikaw na dito ako kaniluto na itong bulinaw nga ni crispy. Dito ka na sa bayo. Isa? Ayan, wala siya. Ano, nagdaling ulot man ka ng tuwalya lang. Mura, trapo, labay, wala. Uy, Sa, mura. Vlogger, mami, vlogger na lang. isa man di ay. Daod pa niya wa may kisik, nagabot-gabot raman eh. Ako, lumo ka na. Labay na lang. Ako ni Kindlo ang kaya ako laban, imo ni Tualya. Uy, Dili ka? Oo, kaya wala ba siya ito alya? Oh. Awag gani malabanan ni, makuanan ni. Kuha ni kaboy-kaboy. natabon. Mga laksi naman yung nga ubot ba? Ito ba, gamat yan lang? Isa? Ako mo ato. Wa masipyan. Bay kwarta. Ano? Tagulit ang lag. Ay, sigilan og agrehe. Ang Ito. sa may abrihan. Kuha ang bangko nga. Kuha ang bangko nga isa. Kuha ito bangko lingkod diri ba? Ay! Ako'y natingala ning sinilas ni Wako. Oh, maurag tigbas man siguro ni, gipantigbas ni kay ngano na nga utog man ni. Guma maunta, binuang na ning kuana. Tigbas ni. Di man ka ana. Ano gibilin-bilin man ni og nagkaroon pareho. Ano i-eskwela na. Ang gibilin-bilin pa man na. Murag si kuan. Plastic. Unang ayaw lang og na ay permit kuan, kwarta. Sa pag siguro putaw ang kuan anak niya. Dani hara alas 3, so ay no maka-duty. Ha? Alas 3 ang giingon. Sa pa pagtrabaho ng Hindi, alas 3 sa hapon man. alas 3 ka rin sa hapon. A few moments later. Tindog!
Humay man na. Ayaw. Ya. Sayang mampudi. Dili ni Silhigong kay magkwarta baya ni magkobi ka pero hindi mo na minsan awon sayang. Ha? Di mahalin uniform. Kung isago na ito. Gani. Ayaw kay humay na dili na mao. Tawa. Del. Lula. Namunit mais kay parang tabaligyan niya. Oh, baligyan na para. Waon, balik para. Balik to niya ginamot. Pambaligyan ng mais. Isunog sako. Iyang mog popcorn. Popcorn. Popcorn din ng mais. Oh, lagi sama. Ayaw lagi kay humay lagi na. Sabay na kay di na mahalin. Nagtanawla, nagdala nagsilig si Adila. Ang silig pa jud sa kuan. Tabang kang Lola Del. Hmm. Ha? Baligya? Yang balik kag makaon, mahalin. Natumba. Sabangi si Lola Gisang. Ha? Sabangi si Lola. Ikoy, sa Davao. Ako na lagi pa nag-Davao. Pagkaugma. Nibon sa nasabi sa Davao. Pag-aumang gikasi. Pahuway sa kala. Away sa ko kay sakit ako. Batang.
A few moments later. Saya bigay. Ang trabaho di ay. Dugay naman nila. Tukar ba? Tungod siguro sa pagbasketball la. Hindi ka to maning sa volleyball. Kung magsugo ka pag volleyball kaya ang mga piang mo. Kuan yung napiang sa sugo. Wala piang ito. Bumba. Kilpo ko. Bomba ang tiil, may mo bomba. Lakaw na ko papag. Hapot. Kilpo ko. Apay ako kamot kaya sakit pa dili anin dili magkuan. Kung maog apay magdaot tayo mahilot. Basta. Basta Agay lang! Ay, paghilot mo! Balian ko hinuuni. Ay, babaw din sa bus. Bagbagan tayo no kaani nga plus inuuro na. Plus ay budlo. Puyo. Kop, ganda ka nun. Sakit kaayo bito ni akong kamot. Inutunon man gani ni akong kamot. Puyo. Da. Agay! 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 Ya, siguro abot siguro din. Dili sakit kay Dili lawag Dili. Hi mga katik-tik! Para to among vlog! Inaat kong malingaw mo!